Uy! Sabab, sakay na diriya ba noon sa ka? Gunit eh. Tukar po na pagkatuyo ni mo, sakay na diriya. Bukan ni mo na, uy! Bukan, sakay ba? Ayaw pa natutanaw TikTok sa babae. Kung sa'yo tanaw sa TikTok, ang nilabay ram to sa newsfeed. Takar man taon ka, uy, rudanon, mang kayo ka. Ito ka sa mga dagong tutoy. Tukar. Paminaw, Bob! Nali. Uy, tik. Bukan, uy, paminaw ba, paminaw. Sakay na ba? Parsa pa man siguro yung bayutan eh. Sakay ba? Dili na diri ba? Ano mo? Tukar mo. Lambat ka dira aron. Sakay dira. Kagbuang pagtarong yung lagat ha. Tawa ka! Saan ka di ay ba? Sakay na ba? Sakay na diri ba? Yan ang padala na yung bati. Hilom dia sige ka sa mga video ni Jessica. Wala gani no, wala gani. Hindi man ka mutuo sa ako ah. Ngatik pa jud ka. Kumutugaan ka mo sakay ko. Muka ba sa masakay jud ka mutugan ko. Oh. Oh, ako na nang gina-stalk si Jessica usa. Ay, ang katanaw. Wala lagi. Bukan ni mo. Uy. Anak ka musakay kag mutugan kog tinuod. Di kita na sa video. Sa bukan ni mo imo naman nung gipadako ang gubot itugan na mi akong tinuod ha. Oh, so mao ni among yuta boss. Kuan ni 2 ka hektarya ni. 2 ka hektarya. Oh, 1 million lang. Barato na kay na, di jud ka kansiya na. 1 million. Oh, saman go na ka. Pwede. Paubsan lang gamay. Grabe mo hangyo pa jud ka, gibarato na kay na ko na. Mo hangyo pa jud. Grabe po ning chika nga. Babe, sa bukan ni. Sakay ba? Ali diri ba ni sulti na mi yung tinuod si mo ha. Hawa dia. Say hawa dira. Uy, sige na tag binagtasean ni ron. Ba. Muka, uy. Dali na ba? Sakay na diri ba? Muka ni mo oy. Muka. Sakay na diri ba? Naon sa di ka? Pansin. Papansin Dito ka sa imong Jessica. Muka, inisulti na biya ko sa imo hang. Ikaw ra man ko nagatanaw gyud, ikaw mo gid ako ang laba. Love ka diya. Cheater man gani kay ka. Tanawa ra ko no, gidaw na matikag motor. Napugok na baya ko. Muka, ninigo ra gid ko nagtanaw video no. Wa man ko nagchat-chat, wa man ko nag-comment dito ah. Grabe pag silusan nimo oy. Di ba gani lang ka makabisita sa palengke? Sa pwesto nato? Oh, weakness yan ako nimo. Nang sorry na gani no. Ito kasi imong Jessica kay dako tugpuan. Dugan. Dili mas dako nimong braso, mas ganahan ko aning kumot-kumuton ba oh. Tinuod? Oh, tinuod niya eh. Kami nalakot dyan mo kasi magituyok ko. Okay? Napughok ang bayot. Kailangan ako ni explikaran ni. Ba, sorry na gani no. Ano kung sorry ba? Excuse me, napughok kayot? Pinsa ka! Susulod na ka diri ka bro, nag-away mem, kapalapil ka diri. Mao ganing ni duol ko no kay basig makatabang ko sa imong problema ba. Naunsa di ka strikta man kay ka. Para dili ka biyaan na imong boylet, nako i-share sa imo nga pwede ka makakwarta. Saman, interesado ka? Sige, i-share na kay bago pa napugok ang pistos palengke. Ang nagtudlo ani sa kuha, si Marjong ang banggiitang mangortahay sa Tagum. Iyo, bisig pidit na mangutang diha. Minus pangwarta da. Hoy, paminaw ba? Okay, naminaw ko. Oh, tagaan ti kag link. Pagkauman imong i-copy, tapos i-paste nimo sa browser, kasabot. Kasabot. Nya pagkahuman ug i-try nimo enter pag dili gani siya mosulod, naman to space i-delete lang to. Kay para mosulod na ka sa dula. Naay posibilidad nga makadawat kag si Timel sa una nimo na cash in. After nimo ma-download, siyempre mag-register ka. Okay? Ang ibutang nimo sa promo code 1x Marjong. Naman tingali nagisgot sa ko abay di mo ko kautang. Anya after ana, ibutang nimo imong Gmail, then register. Ah, okay nga na tadi kadali. Okay. Simple ra na. Sige, usa pa cash in na kay mudungag og 10k. Wow, gusto ka mo cash in? Dali ra kay na, i-click lang nimong deposit. Og na kay bank account, GCash or Paymaya, dali ra kayong transaction dira maka-deposit na ka. What if makadaog og 10,000? Usa na pa cash out? Sus ka dali ra ana oy. Click lang nimong withdraw. Nya, ibutang lang gyapon nimo imong bank account baka mag-withdraw or sa GCash, withdraw. Sige, usa man na pagdula. Ay, kung gusto ka mo dula, i-click lang nimo ang menu. Nya, pangitaon nimo ang 1x Games. 1x games? Oh, dula na ka dito, mamili na kag mga dula gusto nimo. Tistingig dula ang Swampland. Sige, usa na pagdula na. Mag-ambak-ambak ra ka. Mag-ambak lang? Oo. Katong baki lagi. Oo. Dali ra kayong pangwarta dira. Okay, madula ko ana. Oo. Ana, jud para di ka biyaanan nimo. Agoy! Nagtanaw-tanaw na sa TikTok, oh! Sexy pa jud kayo. Mo dinay pa, kakaro Pagtanaw ato. TikTok niya. Wala, babe, babe. Mas buka, uy. Babe. Tuto, wala ba ako nagtanaw TikTok good?
niya ba? Sakay ba? Biyahe na lagi ko. Sa muka ni mo, ibiyaan niya. Bahala ka dahil. Anong gibiyaan mo kunin mo? Na, dauta gini bayutan ni.